Nakasulay na ba kang kanang nag-ukay sa mga karaan nimong gamit? Tingali nang limpyo ka sa imong kabinet, unya nakakita ka og usa ka karaan nga sulat o kuan usa ka dokumento. Oo, kanang mga papeles nga dugay na natambay sa abog. Sakto. Unya imo kining gibasa og galit lang mikusog ang pitik sa imong kasing-kasing kay nakaamgo ka nga kining butanga bisan og gisulat katuigan ng milabay, direktang naghisgot diyay sa imong sitwasyon karon mismo. Grabe nga piling ka na. Murag ka ng higayunan nga ang usa ka patay nga papel kalit lang nahimong dinalyaling nga mensahe para sa nimo. Maog yud, og lawom kaayo na nga kasinahitan para sa bisan kinsa. Mahitabo ka na kung ang kasaysayan ug ang imong kasamtangan panahon kalit lang magbangga. Di ba? Dili na lang siya basta mga pulong. Nahimo na kining usa ka personal nga direksyon. Nawawala ang gintang sa panahon, unya kalit lang aduna kay giya kung unsay sunod nimong buhaton. Maugid ni ang atong misyon ni ang atong lawong nga pagtuki karon. Kay pila na katuig nga binihag kining tawhana, unya pagbasa niya sa usa ka karaang nga linukot na basahon. Nakaamgo siya nga ang iyang henerasyon dayay ang makasaksi sa kagawasan. Usa ka ng kadako kayo nga revelation sa kanya. Busa atong himaya-himayon ang leksyon 6 karon nga giuluhan og ang pananawon gipatin-aw. Ug gamito nato ang mga lawom nga pagtuki gani sa Sabat Bible Lessons o mga libro ni Ellen G. White aron masabtan nato ni. Nindot kayo nakatapik. Og para na direksyon ang atong hisgutanan, atong ibutang isip angkla ang Daniel 9:25. Ang atong memory verse. Oo, nagingon kini nga hibaloy og sabta nga sukad sa paggawa sa sugo sa pagpahiuli og pagtukod pag-usab sa Jerusalem hangtod sa Mesiyas nga prinsipe adunay 7 ka semana ug kaunuman og 2 ka semana. Unya, sumpayan pagyud nga ang dalan tukuron pag-usab ug ang parel bisan sa masamok nga mga panahon. Karon una ta magpadayon kado ko lang ha. Sige, unsa man to? Kay base nang naminaw na to karon maghunahuna nga maghisgot na lang ta dinhi og mga karaang petsa o komplikadong math nga makalipong. Apan labaw pa kini sa mathematics, di ba? Sakto gayod. Kanang kuan, ang mathematics usa lamang kagalamiton. Dinhi, kung atong palapdan ang atong panlantaw, kining mga numeroha nagpatayag sa usa ka Dios nga walay bisan usa ka segundong sipyat ang iyang timing. Wow, walay sipyat nga timing. Lagi, ang buot ipasabot ni ini, ang kalibutan wala lang nagtuyok nga walay direksyon. Adunay plano, ug makasabot kita ni ini kung atong tun-anang ang iyang mga pulong. O kining tanan, nagsugod tungod sa usa ka tawo nga nagbasa aron jud makasabot. Magsugod na diha sa Domingo nga bahin, kanang reading to understand. Imaginahan ang palibot ha, ang Babylonia nga mao ang pinakagamhanang imperyo ato nga time. Bagulang nalumpag, gisakop sila sa mga Medes o Persians. Nagkabulabog ang politika atto, nag-ilis ang mga hari. Bitaw, og unsa may gibuhat ni Propeta Daniel taliwala nining tanan. Wala siya nag-apil-apil sa kagubot. Naa siya sa hilom, nagbasa pag-ayo sa mga tagna ni Propeta Jeremias. Nagtutok gid siya sa Jeremias 25 ug 29. Nganong katuman jud? Kay dito man god nakasulat ang usa ka espesipikong numero nga nakapapukaw kanya. Kanang 70 ka tuig. Gitagna ni Jeremias nga ang pagkakabinihag sa mga Judo mulungtad og 70 ka tuig. Bale, tungod kay gidala si Daniel sa Babylonia ni atong bataong pa siya, ug karon tigulang na siya ubos sa bagong imperyo. Nahibal-an niya sa iyang kaugalingong pagkwenta nga ang 70 ka tuig hapit na gid mapapos. Ato kining himay-himayon. Sa maragod ni sa pagpangita nimo sa usa ka kontrata sa pag-utang o binihag nga hapit na ma-expire, unya kalit lang makaambo ka nga, hala, ugma na day ang adlaw sa akong kagawasan. Eksakto gid ka na nga analohiya. Apan, ania ang usa ka butang nga sagad masaypan pagsabot sa daghan. Unsa man kana? Kung gitagna naman sa Ginoo nga 70 ka tuig, otomatiko na unta na, di ba? Pwede ra unta mo katulog si Daniel og maghulat nga naay mo abli sa pultahan. Oo nga no, kung ako ato mag-relax na lang ko kay promise na good. Apan, gipatin-aw pag-ayo ni Ellen G. White nga, dili ingonana. Samtang si Daniel ug ang mga matinud-anon nagtuon sa mga tagna
ug nag-ampo alang sa ilang kaluwasan, ang Dios hilom usab nga nagaandam sa kasing-kasing sa mga hari. Buot ipasabot kinahanglan dayon nga magtinabangay ang buhat sa tawo ug ang buhat sa Dios. Tukma gayud, ang pagtuman sa saad sa Dios kanunay naglakip sa atong pag-ampo ug aksyon. Kung wala pa mangamuyo si Daniel, lahi unta ang dagan sa kasaysayan. Nga magdala ka nato sa bahayin sa Lunes kanang ang pag-ampo ni Daniel. Sa Daniel 9, sa dihang nasabtan niya ang oras, wala siyang nagpa-party, nagpuwasa siya ug nagsulot og sako. Og nangamuyo siya uban ang tumang pagpaubos alang sa guba nga siyudad sa Jerusalem. Apat dinhi ko gustong mangutana. Wait kadyut lang. Kung basahon nimo ang iyang pag-ampo, nagpunay siya og sulti og nakasala kami. Misukol kami. Oh, giapil niya ang iyang kaugalingon sa mga makasala. Maobitaw na akong kalibgan kuan si Daniel ang tao magibutang sa langob sa mga leon kay dili mo biyaa sa Dios. Gitawag pagani siya sa langit nga gihigugma pag-ayo. Nganuman nga giangkon niya ang sala sa mga tao nga daw iyahara. Nindot ka na nga punto, tubagon nato ka na pinaagi sa libro nga Prophets and Kings. Dito, gipasabot nga gipakita ni Daniel ang tinuod nga intercession og pagpangulo. So wala niya gipataas ang iyang kaugalingon. Wala jud. Gihugpong ni Daniel ang iyang katawahan. Maklaro usab ang iyang kaguol kung imo hunahunaon ang 70 kataon nga paggaguba sa templo. Kanang sitwasyon nga ang mga tigulang magbakuna lang? Oo. Imagine na ang mga tigulang na nagbaktas paingon sa Jerusalem. Unya mohalok na lang sa mga nagunob nga batong nga puno sa mga luha. Kung natong isumpay kini sa mas dako nga hulagway, ang mga saad sa Dios wala magpasabot nga wala na tay buhaton kundi muhilak na lang. Nakasabot ko. Grabe ang iyang kasing-kasing. Og dinhi misulod ang Martes na bahagi. Usa ka langit nung bisita. Ipadayon nato ang istorya. Kaya, kuan, samtang nag-ampo pa si Daniel. Wala pa gani siya nahuman, mipakita dayon ang anghel nga si Gabriel. Cliffhanger gikan sa unang salida? Maugid na ang pinaka-maayong paagi, paghulagway ana. Kay nganong niyan haman si Gabriel. Naamay kalabutan ni atong panantawan sa Kapitulo 8 nga nagbili nagmisteryo kang Daniel, ilabi na ang bahagin sa 2,300 kadlaw, di ba? Sakto. Ang sugo sa Dios kang Gabriel, mao ang pagpasabot ni ining panantawan ngan dugto kang Daniel. Mianhi siya aron hatagan og gahanas ang propeta mahitungod sa oras. Unya, dinhi nga gihisgutan ang 7 ka semana o 70 weeks para sa nasod sa mga Judyo. Apan, kung 70 weeks literal, mubura man kayo na. Dinhi nangusulod ang prinsipyo sa propesiya. Sa The Desire of Ages, gipatin-aw nga base sa Numeros 44.34 ug Ezekiel 4.6, ang usa ka adlaw sa propesiya katumbas sa usa ka literal nga tuig. So, usa ka adlaw kay usa ka tuig. So, kung 70 ka semana atong i-multiply sa 7 ka adlaw, Nga mahimong 490 ka adlaw. unya kay usaman ka tuig ang usa ka adlaw, 490 ka tuig diyay ang gihatag nga panahon alang sa mga Juhudyo. Tukma kaayo. Kini ang probasyon talitempo nga gihatag kanila aron mag-usab og dawaton ang Mesiyas. Karon nga naa natay timing, musulod na ta sa Miyerkules nga eleksyon. Ang sinugdanan, gipadayag, awahungan ko ang mga tigpaminaw. Imagino nato ang usa ka timeline. Kano saman gayed nagsugod kining 490 ka tuig. Kana ang pinakaimportanteng pangutana. Kay gipatinaw sa Ezra Kapitulo 7 nga ang pagsugod mao ang dekreto ni Haring Artaxerxes. Kining dekreto nga ipahiuli ug tukuron pag-usap ang Jerusalem. Oo, ug nahitabo ka na sa tingdagdag o autumn sa tuig 457 BC. Gilihok sa Dios ang kasing-kasing sa hari aron paghatag og pondo para sa templo. Gikan anang tuiga ang unang 483 ka tuig nga mao ang 7 ka semana ug 62 ka semana moabot ngadto sa AD 27. Sakto. Ug unsa may nahitabo sa tuig 8027? Ang pagbautismo kang Jesus, dini siya gidihogan sa balaang espiritu, mao manay pasabot sa Mesiyas, di ba? Ang dinihogan. Eksakto. Ug mao na ang rason nga nung sige og balik-balik si Jesus og sulti nga ang panahon na tumana.
Nag-refer siya sa tagna ni Daniel. Grabe nga pagtukma. Apan, kay Diyot, naay nabilin nga usa ka semana o 7 ka tuig para makumpleto ang 490. Unsa may nahitabos ngadtong katapusang semana? Ang Daniel 9.27 ug ang Desire of Ages nagpasabot ani. Sa tunga-tunga ni anang semanaha nga mao ang tingpamulak sa AD 31, gilansang si Kristo sa krus. Busa, nag-isi ang tabil sa templo ug natapos ang sistema sa mga sakripisyo atong tungura. Oo, nahunong na ang pangnahinahanglan sa pagkahalad og mga mananap. Ug ang katapusan gayud sa 490 ka tuig na human sa AD 34. Kanang pagbato kang Esteban? Maujud. Sa pagpatay nila kang Esteban, formal nga gisalikway sa mga lider sa Sudyoho ang ebanghelyo ug mikalep na dayon kini ngadto sa mga hentil sumala sa Acts 8.4. Nga magdala ka nato sa Huwebes nga bahin. Ang kapituan kasimana na kompleto. Kuan makapag-uol kaayo ni. Kumao ka na, unsa may nahitabo sa Jerusalem human ni atong AD 34. Pait kaayong ang nahatabo, mopambit ko gikan sa The Great Controversy. Tungod sa padayon nga paggagai sa ilang ulo ug pagsalikway sa panalipod sa Dios, naiagom sila sa dakong trahedya. Kanang pag-atake sa mga Romano, Oo, apan dili lang kaana. Nagtuo sila sa mga mini nga propeta nga naingon nga luwasan sila. Apan ang tinuod, ang ilang internal nga panagbangi sa sulod sa syudad, maoy nakapasamot. so nag-unay-unay na sila dito sa sulod samtang gilibutan sila sa mga kaaway. Maugyod. Ang dugo miaga sa ilang kaugalingong kadalanan tungod sa ilang grabe nga panag-away. Usa to ka makalilisang nga pagkukubkub sa mga lehiyon sa Roma ni atong AD 70. Makapanglimbawt sa balhibo ka na? Apan, mukonekta ko balik atong kinadakong pangutana sa Kapitulo 8. Kung ang 490 ka tuig, usa lamang katipik, unsa may kalabutan nini sa misteryo sa 203 kahapon ng kaadlaw. Ipasabot na tuog maayo ang matematik sa propesiya, aron dali masabtan. Kining 490 ka tuig, giputol gakan sa 2,300 ka tuig. So, kung naatay 200-300 ka tuig, unya kuhaan og 490, naapay nabilin nga 1,810 ka tuig. Sakto ang imong pagkwenta. Gikan sa pagkatapos sa 490 ka tuig, nga mao ang AD 34, imong idugang ang 1,810 ka tuig. Kini, muabot gayud sa tuig 1,844. Tuig 1,844? Dini natumbok ang panahon sa paghinlo sa santuaryo. Ang tagna mibarog nga walay sayop gikan pa sa sinugdanan. Mao ka na ang katingalahanan sa pulong sa Dios. Ang tanan nagkatukma jud. Karon para matabangan nato ang atong mga tigpaminaw nga maabsorb ni tanan, moagi ta sa Biyernes nga bahagi kining personal review questions. Mo-presenter ko og 5 ka pangutana base sa atong napagsultihan, unya ihatag nimo ang mga mubuo og hait nga tubag. Okay ra? Sige, andam na ko ana. Go. Unang pangutana. Unsa ang gustong masabtan ni Daniel sa atong leksyong karon? Gusto niyang masabtan ang tagna ni Jeremias bahin sa 70 ka tuig ug labaw sa tanan ang wala masabting oras nga pamunting sa Kapitulo 8 nga mao ang 2003 kahatos ka adlaw. Ikaduha. Nganong giapil man niya ang iyang kaugalingon sa pag-ampu sa paghinulsol nga buatan man unta siya? Tungod sa iyang tinuod nga pagpaubos og empatiya, bugos niyang giila ang kaguwol og sala sa tibuok nasod nga daw iyang mismong kaugalingon. Ikatulo. Unsaon nato pagkasayod nga ang Daniel 9 misulbad sa mystery sa Daniel 8? Kay si Anghel Gabriel mismo ang nibalik. Niingon siya nga aniya siya aron hatagan si Daniel o kahanas bahin sa wala masabte sa nahaw ng pananawon. Hilabi na katong bahin sa oras. Ikaupat. Unsay marka sa pagsugod or starting point sa upat sugdaan og 80 ka tuig nga propesiya? Magsugod ka na sa paggawa sa dekreto ni Haring Artaxerxes na ipahuli ang Jerusalem, nga nahitabo ni adtong 457 BC. Og ang ikalima, unsaon nimo paghulog gaway ang pagkaguba sa Jerusalem sa AD 70? Usa kini katrahedya nga bunga sa ilang pagpalayo. Nagantos sila sa pagkukubkob sa mga Romano o grabing internal nga panag-away human nila gisalikway ang pabor og proteksyon sa Dios. Klaro kaayo kana. Daghan salamat sa pag-uban sa kanamo ni ining makusyahos nga panaw sa mga numero, tagna og kasaysayan. Para sa imo nga naminaw karon,
Hinaot nga imo kining pamalandungan, nganong kinahanglan man nato kining masayran. Kigini nagpakita nga kontrolado sa Dios ang dagan sa kalibutan. Ug sa dili pa ta magtapos, doon ako'y usa ka pangutana nga gusto nako ibilin sa atong tigpaminaw. Sige, unsa man kana? Nakita nato nga si Propeta Daniel nagkugi pag-ayo sa pagbasa sa mga tagna ni Jeremias aron masabtan ang iyang kasamtangang sitwasyon. Hunahuna akin unsa kaha nga mga libro o mga mensahe gikan sa Dios ang nagpabiling-abili apan abugon ra sa atong kiliran karon nga makatabang unta nato pagpasabot sa mga pangitabo nga atong nasaniti karon panahona. Makapukaw gayud kana nga hunahuna. Awhagon na mo ikaw nga padayon nga magtuon og pabili nga mapanior sa mga buhat sa Dios sa imong kinabuhi. Ayaw pasagding nga abugon ang iyang mga pulong. Daghang salamat og hangtod sa sunod natong lawom nga pagtuki.